na. Amat sa nga barangay mo na. Dari ata. Suryahe na may sa ning barangaya. Sa naman yung barangaya. Sa ako pagkapon ni sa Pinatilan. Poblasyon. Dayon Silvig. Ang tawag diri Gilungsuran ni siya. Gilungsuran. Gilungsuran pero poblasyon pagyapon. Poblasyon gyapon na siya. Sitio Gilungsuran. Ada din yan sa Cemeterio. O yung public cemetery. Ini. Mo ni ang agianan padong asa man ni? Kagsing. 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 Sibog na dali. Sibog na. Sibog diri kay angaton pa kayo. Tama ning kuan. Dili diri ra pun siya mabara. Rough road. Para ning rough road. Mabara ni. Oh. Malakbo. Pwede din balik na to niya. Pwede na to dito. Para ma-enjoy na to ang scenery. I-video lang. Buwan man, muhalap man. Anak kong paspat. Ang mutanaw sa video, mahubog. Total mo bitaw tayo giapas oras. Barangay Mangaco dia. Mangaco. Kanang barangay, sa mga barangay na dia. Kana dia, bang. Dia ang Kalabawan. Itong inambakan Golf na
taon diri sa Kagsing. Karong 21, 2021. Ang laki ng pinira rin. Oo. Parang lang kay sementado, ubi pa sementado. Ay barangay Lulumban. Barangay Lulumban ano? Lulumban. Lulumban. Unahan na ni Kagsing. Wala pa. Oo pa. Naan pa ito. Basta makita ni mo itong simbahan ni Senior San Pedro. San Pedro, Kagsing na na. Pero okay ni barangay pa ni. Barangay Lulumban pa siya. Lulumban. Takot na Kagsing. Sityo. Sityo na. Sityo sa Kagsing. Uy, paminawan. Liga, paminawan. Oo. Yes, Kagsing, wa kayo ikuan diri. Wala kayo yung kasa na yun. Dipindi diri sa Kagsing sa may mga Ahora na. Yeah, mga kani. taon. San Pedro ra. Pedro Luzon na. Sa may panginabuyas mga tao diri pangumar gyud. Kung sa mga klases pangumar. Nasanat. Tanor. Mael. Uli, Last year. last year ha. Oh. Kalahi, okay, Dili. dili. Nakuha na yun siya. Ang gobyerno na. Rossi ni yung motor. Rossi. Tulog tayo. Kasi pinakalayo ka barangay sa Kagsing. Man. Nauna na. Wala pa ka. Layo ka na. Oo. Ayun, sige na dyan. Apay. Batigon. Pinakatukoy na yun na siya. Salamanca. Taas na yun. Kagsing pa ganin eh. Kagsing pa ganito.
Asa? Mao ni ang kuan simbahan ni San Pedro nga gitukod dire. Kani. Okay ni, tuko doon pa, tuko doon. Mao na siya. Amo na siya, San Pedro Kalungsod. Karon. Balik na to. Gikuan na ni siya kay hapit naman yung fiesta. Balik na to. Una ang simbahan ni San Pedro Kalungsod. Sa kaon, di Kagsing ah. Dira mo mga Eskwelahan sa Kagsing? Kasi may eskwelahan sa Kagsing. Kita na gano'n mo ng Kagsing, ito na parang ng Kagsing. Tol-tol, nirabot niya sa padulong ng eskwelahan na Kani siya pa siya. ini, Kagsing punya school. Mura man po na ekonomik bataan. Mura man po na Oy, ano to? Public market to sa Kagsing? Silbi mo ilahang covered court sa Covered court sa Kagsing. Kini, sityo yung kantahin. Kantahin. Okay na yun. Wala tayo. Upload kaya na. Kantahin. Door na gini. Wala pa yung quarry kayo din sa mga kuwan. Wala. Pati yung simento. Wala na rin. Magoy live sa rin. Maginisibo, bukit, maginisibo. Magandang kuwan ba? Ano ba na? Dagang kuwan. Upload na rin padulong sa Lamangka. Ha? Rap road na ni pa yung sa Lamangka. Asa man ang rapper sa Kagsing? Dito ra? Asa may sunod ani nga kalang barangay, wa na lain. Sa Lamangka mo na ni. Wala ni sa Lamangka ra gyud. Padulong na ni. Okay. Rap road na road na pa yung sa Lamangka. Talaga buka gamayan. Oh. Kay Ano ada rap road dito yun. Basta kini, diretso lagi ni sa Lamangka, yung sa Lamangka. Kana sa Lamangka, pila man ka oras gikan din eh. 35 minuto siguro. Ha? Mga 45 minutes. Mga 45. Gikan dire. Oh. Mga 15 minutos ra.
sponsor yun eh. Oo, asa ka kita nasa. Carinyo, Disco Mobile. Oh, Carinyo. Ang tagusit ka, bilhin kinampuho. Kana sa mga doon. Sa kuha lang sa eskwelahan sa Magde. Kini paingon op dire ta. Dire ta. May sa Ay, tayo. anong- Ang isa ka. No. Taysa. Okay. Ala taysa. Ah, May tubig din eh para kaimnan. Mainom ning tubig ah. Be. Uy. Kuyawa kay dahon man dai ning kuan ani. Ag sandayong. Dahon ilang sandayong. Wow. kusog agas. Di hinay man. Wala na. Wala naman. Di ganahan. Na may balde. Puno man. Oh, ano yung bukid sa Kambagti. Kitang dagat, kitang negros. Ito. Una ang eskwelahan sa Kambagti, kana makita din eh. Oh, nara ang bungbong ray makita, ang top ray makita. Layo tayo. Okay, padulhog nami sa Barangay Salamangka. Amo ang tour driver, tour guide si sa to'y pangalan ganin mo? Gilbert. Gilbert. Minyo, ulitaw. Litao pa. Oh, ulitaw pa ka. Aw, abi na ko minyo. Abi na ko mutubag nimo kuya. Minyo dua asawa. Minyo. Wa pa anak. Wala. Oh, Single pa. single pa wa pa anak. Ano man go single? Oo. Anak. Ano mo nag-single? Pwede ka pa anak. Pwede gyapon kuya kung bao. Single. Single. Single na Tawag talaga. mayo minyo gawin. Ay, mahal kay bukas. Bert, pag minyo namin tras barato pambugas. Mahal na kain bugas. Saka pa Ayaw. din eh. Mayo siguro. Ha? Saka pag mayo ang bugas. Oo. Ay naghuwata nga musaka pag mayang bugas. Gilbert, nya imong kita Bert maka isa man na haraw. Muhara o Kasi napag sa tigod na na ako yung mga ginagmayng baboy. Oo. Sa na inagam na dino. Dili pod. Okay. Kuha na ka na. Dugay naman na mga 2000. padulog. 13 pa na ako ang mga kuha. Ay, sa Berta kay tulog pa. Nauna mag sa laing lugar mo yung narbaho. Oo. Pero taga dinhi gyud ka. Taga Manggako gid ko. Taga Manggakog gyud ka. Oy! Oy! Oh, Way paniud do dia. Balik biron. Pero Kato siya taga Manggako ta. taga Manggako to. Namin yung taga pero. O nya namin yung taga dinhi. kapagti pa ni. Madulong na ni sa Salamangka. Salamangka. Tubig asa pa nakog tubig na na. Ara slalom siguro. Wa day tubig dus pa po. Magdepende man na kung makakaya ba mo angat ng tubig. Kaya dapat gani isip diri kay ato ni water source diri. Wala sa ko kakuha nilang water source. Ingon kay na man kun mo dagang water source na dinhi. Na ay dagan pero kasagaran ko ang water source gikan sa ubos. Ya bukid ni kayo. Kini unsa naman eh? Mo ni Salamangka? Ha? Mo ni Barangay Salamangka? Barangay na yan. Unya tumoy ani wala pa. Okay. So mo ni. Oh, kalahi. Lahi nga. Oh, kalahi project ni. Unsa man nga concreting? Uy, gamay ra man lagi. 43 kilometer man. Ang May ilahang budget. Oh, kay gamay ra budget. silbi ko ni siya sitio Lukok. Concreting. Sa sitio Tambulong. Lupok. Kini mo unsa man ning sitio ha? Mana ni siya Amo na ni. sitio.
kuan. Ano ang kuan siguro? Mo ni ang proper sa kuan, sa Lamangka. Oh, Silvi Sitio Tambulong sa Lamangka na siya. Sitio Tambulong. Pero mo gyud ni ang proper sa Lamangka. Oo. Ang kining dala na asa man ni padulong? Kuan na ni siya, padulong na ni dito sa Banigon, Manlom, lusot na dito sa Divine Mercy, Pauslob na pod. Divine Mercy layo nito kayo. Di, kuan ni sila kaning manang laag ug bukid. Laag ra gud. Pero Ah. asa naman taron sunod, kuya? Okay. Salamat. Salamat. Ano ni sa Lamangka ba? Ako ni sa Lamangka. Okay. Salamat. Kontrado Mabini. Yang mga ang dalan nga lisod ng tanga kung di jud makayas motor ato lang naulan. Adlok man ka. Mga to safety. Pero unsa man na daw mo Hinahinay lang ito. Bert kana imong kuan. Na ikas apo yo sa imong mama. Oh. Silbi ako na lay walay kuan. O ba minyo? Ninyo. Ito ka manguran? Dili, kaupat ka. Ha? Kaupat. Ikaupat ka? Sa Mugulangan. Nya pila mo ka magsuon? Inom. O kaupat ka ra may duha. Ay duha nga. Ang manghod mo. Pero nang minyo na sa. Ikaw na laywa. Lingaw sa kuspo ang magkakalit tao. Ginauling mo sa daw siya. Dito na, balit 2 years ako dito sa kuan. Kaning diret mangga ako. Ilat tong pahay dong sa. Katawa siya kuya. Walang buyot mo magatit mo ga. Hindi ka mabot sa yung lugar na nakapagod sa Abu Dhabi ko sa Ulay. Abu Dhabi. Hindi, dois ko juga nagtambay-tambay na rin po. Siguro next year balik ng port po. Abu Dhabi na ito. Oo. Ito ang trabaho sa Abu Dhabi. Wilder mga ba. Wilder ko ito. Oo. Sakto-sakto ko yung makapalit ko. Sinahanglan ng balay. Asa mo kagi? Ako na sa ilalom o pataas. Ilalom. Lalo sila. Eh, Kaya usara mo ko no. Sa may nindot ko na yung view. Siguro dito na. Gusto ng view. Ang tawa. Timing lang karon nga nindot ang panahon. Ang nilagay ko. Ang nilagay ko. Pero ako na po. Ini. Ito mo sunod. Pero mo sunod na sa car. Pero dito ko nga mo. Gatangas mo. Ngulan po. Babaw. Op, op. Iyot. ay. Op, op, op. Okay. Asa may nindot uta ato babaw dire. Again. Mas arang-arang ne. Oo. Naog sa kulong ha kay. Sige, sige. Slide gyud. Di lang manglaag ramis bukid-bukid. Laag rami. Nay. Dol-dol na lang. Sorry, lagot. Ang Libot plana toyo to. ko. Anaw diha babaw. Kay ini balik atumis babaw agi. Danlog. Medyo danlog. Hinay na ira. Lakaw. Pwede lakaw. Ha? Pwede po na mong lakaon. Sige. Sige. Sige, sige. Unahan. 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 Unahan ko kay. Sige na slide tadi ha. Wala si. Nakita budaya niyo sinaganay din kita. Ulan.
to usa. Natunto to usa. Sige. Okay. Lapok. Sige, sige. Una dito. Uba nga dalan. X. Ha? Tidura nakik-explore. Uy, na may tubod oh. Na may tubod ang balay oh. Tubod na gihugas gikas kusina. Oh. Na may kuan. Oh, na may tubig oh, na may kuan. Hose. Pero natingala pa ano ang water source, bisan sa ubos na. Gusto ba? Water source bisan sa babaw. Hindi man kami kuha. TOT on customized feed formulation using corn byproducts. Unsa nang gagas dahi nga tubig ika sa kuan? Tubig na. Tubig na nga mainom? Ah, Aw, unsa gud ay. Nya wa ra man sa lura. dili man masiradan kay kusog kayo gikas tinugdan. Masuko og si imong siradaan. Dili masuko, dili kuan pa kana kusog ra. O lagi. Mubuto. Oh, masuko lagi, mabuto man. Masuko og siradaan kay mabuto man. Mubuto. Masiradan sa kakusog ba sa pressure. Oh. Nya nindot lami ra ang tubig day? Lami ra man. Lami ra? Yung papangayo ako ng tagtubig diha. Oo. Sa pangalan ani tindahan na? Wala ako, generic tindahan na Oh. walay brand. Generic, walay brand. May pong pagkatubaga da. Generic. Walay brand. Generic na sari-sari store. Ang asa di mo, ma'am? Sari-sari ras bukid, ma'am. Suroy-suroy yun. Naguna mo ning bukid sa hinatilan. Mao. Ingo mo gud ay dagang kuan diri.